Bakit? Dana ko. Dakan. Kaya naglungkot kamit na si Mampit. Huh. Hindi ba Christmas party yun? May Christmas party may bita tayo. Kaya meron nakalunglungkot ka. Kumusta kaya? Di binunutan nyo gayam? Nyari na alam. Naala kami? Nagbibinunutan kami at tayo sa Lord number 1. Nyari na alam nga eh. Nading Lord ti problema ta ko. Nga. Imbes masaya na ko nabunot ng agpaiso ng digijaga may katulong January digijay. Di tagaminti nahilig ti kwa. Regalo, bunot-bunot. O di ata. Bagada nga kung ano sino ginabunot. So ti may katin to no kwa January hanggang subsublin muna na. Kaya nga, trabaho doon nga eh. Nading managerin. Kami excited nga pa nagbunot. Ti amok ti regalo gam ha. Natatikon ko na ako na eh. Nyamit ta iting Christmas dami nga hindi kas dahil. Agi yung mabunot gam so gam di may katin ti trabaho. Sa permit number 1 nga naman nagbunot. Tata excited kami. Hindi binunutan. Nahilig ti regalo kami. Natatikon ko na kanya eh. Sa tao ang problema kung ano sa natin. Kahit nayarga tangay. Mulagat ka. Bunot-bunot kami na yata. Gaminti wapala ti bunot-bunot. Kabag ka pa imit. Kami gaminti karkargana nga inyawid mo nga. Di ka mo nga ki Christmas party aja nga ko ha. Hindi binunutan ka na gam hamigayan ta. Di ba bunot ki sumit ti maikat gami. Naka-excited na pa imit tayo nga pa nagbunot. Pero hindi ki partak ko ada. Diyan nga rin kaulaan 20 pila. Kasanod ka tagalan nga eh. Di ka mo harun nga sa no. Excited ka namin nga unay. Tata, number 1 ka lang nga rod. Number 1 nga maikat ti trabaho. Yung nga rin niya lang sa dapat di manager mi. No sino, di kita mabunot. Di kita nabunot kit iso ti maikat. Niya lang sa bahay mi ginagang ko na so number 1. Kasi kami ang ti number 1 nga pumila siguro ah. Di kita nabunot kit handog subsublin to January. Alam mo, hindi ko announce. Naspak ka garod ah. Napay nga ron na eh. Ta. At Christmas tayo ang kwa. Simumulagat. Kamu ki ham aja ni iregalo dah ham ni gaya. Hamo-amo ah. Iso. Hamo-amo nga mabunot ka. Na maikat ka. Iso. Pahaham nga. Ta. Hampamor. Kita mo ham ngor dijay. Number 1 ganyan ti haan nga makita. Dijay ko ah. Po ya. Excited.